Hoy, maray na aldaw po sa Indo. Mga idol, uli na nga ni si Kuya Kul naman. Naglalakaw-lakaw kita dyan, kaiba ng tabi. An sa kuyang sako. Uyug-uyugon mo an. Anong kan sakong an? May mga pasurusiri po na kita dyan, siyempre. Uyug-uyugon mo an. Ano ba ang plano kang sakong iyan? Nadadala ni Kuya Kul, ha? Ay, siyempre, alam na. Kang mga ka-idol ta dyan, na mga parauma, uyug-uyugon mo an. Aw, parauma man sa kuya, paralukad palan. Huya na nga ni si Munay Basel, uyug-uyugon mo na higos ang kitawo. Mainiton ang panahon, sige tabi ang balad, uyug-uyugon mo ang para po yan sa pamilya niya, huya na tabi, mga maputiong pabaga, iyan ang nyug niyang binaralan, uyug-uyugon mo, pigurukal niya na, mga maputiong pa. Dahil ka naman baga kayan, ma-high blood sa sobrang init. Uyan na nga ni si Kuya Kul, nagpuo na kita diyang pagpumpon, kang bagol. Pag nagtalikod si Munay Basel, nagtataga kung ako kibagol. Uyug-uyugon mo bagang, para na sa nga ni mahagad. Uyug-uyugon mo ang Kuya Kul. Nakaw. Pigpaagi-agi ko naman sa na yan mga idol, sa istorya. Pag nagtalikod si Munay Basel, hala, sige sana. Laog sa nakilaog sa saka, uyug-uyugon mo Tanya ko, dahil man ako mahiling ka ine. Bisiw niya ako si Munay Basel ki kakahukal. Huya na nga ni his house na pangyari. Iyan ang rabas managad magkukal ni Munay Basel. Shout out po sa gabos na mga paralukad dyan mga idol. Talagang dawa mainiton ini si Munay Basel, uyug-uyugon mo nagtyaga tabi. Nagbabalad dyan. Mabuhay sana po ang pamilya sa marangal na trabaho. Ayan, bilib po kami. Sa trabahong sa imong linaugan. Uyug-uyugon mo mapagal mga idol ang siring kaining trabaho. Kaya huya na. Uyug-uyugon man si Kuya Kul. Pinumpo na talaga dahil ng mga ano-ano pang puro pasali, uyug-uyugon mo, talagang papanoon na talaga ang sakungan. Hala ka dyan, sige. Di nasuko na dyan. Tanya ko, nabuyo naman sana. Sabi ni Munay Basel, nam, una ko baga ngaya, ang kukwaon mo, di sa na ngayang bagaw, uyug-uyugon mo papanoon mo na ngaya baga, hala ngaya, ubusan na lugon ngayaan. Nakaw. Kaya nga ni maray man inisip ko niyan. Hoto si Idol Duines, nag-agi man mga idol. May dala naman tabing panggatong. Shout out kay Idol Duines. Nakaw. Huya na, bakaw. Panoon na. Uyog-uyogon mo an. Hala, panoon na. Papanoon pa. Nakaw. Bosa na nga yan, sabi ni Munay Basel. Nabuyo ka naman sa na ngayon kumino. Sabi mo nga yan, diit sana. Uyog-uyogon mo nga yan. Namakang sarong pano. Huya na nga ni mga idol. Pinasa na dyan ni Kuya Kulan. Ano pa man. Dahil nga ni nagpaaram dyan kay Munay Basel. Dala mga nagpasalamat. Uyug-uyugon mo naugalingan. Sa dosta tanggad na uyug-uyugon mo Hala ba nanggad dahil nakita ang kiling-kiling dyan sa tinampo kung may maagi baga. Sige, maraming salamat po sa gabos na naghiling naman kan mga bidyong ini mga idol. Paki-share po ng ating video. Ay, nako, o yan si Idol Marlon.